God. Salamat, Lord. Ngayon mo kami ipalangan, binigdalita, O God. Salamat kayo sa lindot ka panahon, ngayon bukasan ka ng O Diyos. Salamat, Lord, sa inyong pagkamayos sa among mga kinabuhi. Salamat, Ginoo, na sa among pagmata sa kabuntagon, Ginoo. Among nasinati ang kalindot, Ginoo, sa panahon, ngayon mong ihatag ka namo. Salamat sa grasya nga among nadawat sa matag-adlaw. Wala kami laing, Ginoo, kapasilunggan. Wala kami laing ipasalamatan ng Diyos. Ikaw lamang, O Diyos, ang Diyos magamahalan sa tanan. Salamat sa imong hukmang kalikanamo, O God. Salamat sa imong pagkamakayo, O Diyos. Hallelujah. Dalay ko ng imong ngalan. Takot ka na mo, Lord, may pasilunggan, O God. May kabuntagon, O God, wala kami laing giduol. Ikaw lamang, O Diyos. Ang tanan ng mga kapatyasan, ginawa mo kinigiduol, diyakan mo. Ang tanang mga babag sa among mga pagsimba, mo kinigidamot, diyakan mo, O Diyos. Ang tanang Ginoo makabukat sa among mga kasing-kasing, amo kinigidol diya kanimo, amo kinigitugyan diya kanimo, O Diyos. Pasayloa kami, Lord, sa among mga kapakyasan, ng kabuntagon, O God. Pasayloa kami sa among mga pulong, sa una-una, sa buhat, sa pagbati, Ginoo, nga wala rin mo na himutin, sulod sa among kasing-kasing. Salamat, O Diyos, nga ikaw dako, o gamahanan, nga Diyos, o gandang gayon, nga mutabang, o bugiyak na lang. Lord God, ikamustagon sa nilipakalimot ko sa among Sunday School, God. Alam sa pagtuon sa imong pulong. Kami, Ginoo, wala kami lang isaligan. Among ipangayo kanimo ang giya sa imong balang espiritu. Among ipangayo ang dihog sa imong balang espiritu. Sa among karon nga mga tunay bahin, Ginoo, panibahon, Ginoo. Ikaw maghatag imong dihog sa matagusan. Gikan sa among magtutudlo sa Sunday School. Ang imong pulong, Ginoo, nga iyang ikasulti, Ginoo. Gikan kayo sa kanimo. Dili kayo, Ginoo, ang iyang pagkatao mo yung kita. Kung ang iyong presensya, O Diyos. Kung sa may mga babag, Ginoo, sa mga pagdaigyan kanimo gadawali, ang tanan, Ginoo. Himo, Ginoo, nga hapsay ang tanan, O God. Ang among mga pagsimpa, O God, na sintro na kanimo, O God. Bisan ang tanan, Ginoo, nga dunay bayan sa mga altar workers. Gikan sa service leader, O God. Sa tanan nga dunay bahin sa magdala nining panibahon. Ikaw magagiya o mga dihog sa matagal sa kakinabuhi. Sa praise and worship, O God. Sa music team, sa magdala sa imuang magdala sa mga instrument, O God. Ikaw magagiya sa matagal sa kakinabuhi. Sa mga kamot, Ginoo, kayo mong gigamit na ikamustago, O God. Ikaw ang gadihog sa matagal sa kakinabuhi. Bisan ka man sa magdala sa imong pulong, ikaw sa maghatag kanya kaalang-alang itson, O God. Ikaw magadihog sa kinabuhi. Ang imong pulong, Ginoo, mo ay mamimog na mong gabayan sa among pagkinabuhi. Sa tanan, Ginoo, nga mga parts sa among pagpalimba ng kabuntagon, sa mga halal at offering, Ginoo, sa among tanan, Ginoo, nga dunay bahin. Ang tanan among gisalig diya kanimo, Ginoo. Among gitugyan diya kanimo. Ang dihog sa imong balang espiritu, Ginoo. Ikaw magapagkaliwala karon ning kabuntagon sa among panibawon, Ginoo. Ang tanan, Ginoo, imo na kinigihan ay alang sa paghimaya diyan kanimo. Ang mga alawiton nga mong giandam, O Diyos, ikaw nagahatag og dihog ning mga mensahe sa imong awit nga mong pag-awiton ning kabuntagon. Ikaw ang among ihimaya, O Diyos. Ikaw ang among ituboy. Ikaw ang among mapasidunggan. Wala kami lain, Ginoo, isaligan ikaw lamang. Salamat, Ginoo, sa imong kahayugan. Madto kami sa among pagtuon sa imong pulong. Ikaw ang maghatag og dihog sa matag-uson ka namin. Ang imong pulong mo'y suga sa among alagyanan, O God. Kung mo'y lamparahan kini, Ginoo, sa among God. Wala kami mahimo, Lord, kung wala ka, O Diyos. Kaniktanan, Ginoo, ang saling kong itugyan diya lamang sa Ginoo. Yes, Jesus, hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. Amen. Ato sa nataon, welcome to Sunday School. Sunday School, come to Sunday School. Every Sunday morning, come to Sunday School. Come to Sunday School, come to Sunday School. Every Sunday morning, come to Sunday School. Praise God, ako managawa natin mga kaugalingon. Alas sa pagpaminaw, sa pagdumala sa pulong sa Diyos, mula sa pulong. Tayatag ko pa sa Sunday School teacher.